Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magigil, pwede sa silanganan, balak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa panlulupi, di ka masisiling, sa lagat ng puno, sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Lupa ng araw ng walang ipagsikap, ay laging sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pangal Bay. From the marshes of Pangal Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
sa miyang Mindanao mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagon, masidlakon, malipayon, pagpala sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabalaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, tanaw mong natawan. Isag-usap ang kaliwa, kami na minahalan. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, ang tanaw mong natawan. Isag-usap ang kaliwa, kami na minahalay. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Mga bata, andam na ba kamo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Ali na, magkat-on na kita. Kagahapon, atong nakatunan ang bahin sa numero nga 4 o number 4. Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa pag-ila o pagsulat sa numero nga 5 o number 5. Karon mga bata, ato una nga paminawon ug tan-awon ang usa ka awit. Wiggle, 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 wiggle your 5 fingers, freeze! 1, 2, 3, 4, 5. Wiggle, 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 wiggle your 5 fingers, freeze! 1, 2, 3, 4, 5. Where 5 fingers, where 5 fingers. Here we are, here we are. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Finger family, finger family. Wiggle, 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 wiggle your 5 toes, freeze! 1, 2, 3, 4, 5. Wiggle, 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 wiggle your 5 toes, freeze! 1, 2, 3, 4, 5. Where 5 toes, where 5 toes. Here we are, here we are. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Toe family, toe family. Wiggle, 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 freeze! Mga bata, sa dili pa kita magkat-on sa paghanay sa mga butang sumala sa gitason nga taas, mas taas ug pinakataas. Buhata una ang naa sa unang pahina. Diha inyong makita nga adunay nakasulat nga inyong ngalan nga putol-putol ang linya. Subaya kini aron imong masulat ang imong ngalan. Sige, magsugod ka sa unang linya. Ug kung natapos na ang unang linya, isunod pagsulat ang ikaduha nga linya. Ug kung natapos na nimo ang ikaduhang linya, isunod pagsulat ang ikatulo o katapusan nga linya.
Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Mga bata, inyong nadungog o nakita ang usa ka awit bahin sa numero nga 5 o number 5. Mga bata, tan-awa na ako'y gigunitan. Ang akong gigunitan mga bata, mao ang 5 ka orange. Akong usbon mga bata, mao kini ang 5 ka orange. Karon mga bata, mao kini ang numero nga 5 o number 5. Akong usbon mga bata, mao kini ang numero nga 5 o number 5. Mga bata, mao kini ang 5 ka orange ug ako kining ipon. Usa, duha, tulo, upat, 5 ka orange. Akong usbon mga bata, 5 ka orange. Mga bata, naanapod ko'y lain nga ipakita ninyo. Mao kini ang 5 ka pinya. Akong usbon mga bata, mao kini ang 5 ka pinya. Akong ipon mga bata, usa, duha, tulo, upat, 5 ka pinya. Mga bata, mauusab kini ang 5 ka watermelon. Akong usbon mga bata, mao kini ang 5 ka watermelon. Akong ipon mga bata, usa, duha, tulo, upat, 5 ka watermelon. Karon mga bata, tan-awa ko ninyo kung unsaon ako pagsulat ang numero nga 5 o number 5. Mao kini ang akong buhaton. Akong sundon ang itong nga arrow. Gikan dinhi sa pula nga linya, padulong sa ubos, hangtod sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya. Ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang adunay arrow nga pula. Gikan dinhi sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya, pakurba patuo, padulong sa ubos sa blue nga linya. Ang sunod na kong subayon mga bata, mao ang naay arrow nga blue. Dinhi sa pula nga linya, maghimo ako og linyang pahida. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ug ako nang nasulat ang numero nga 5 o number 5. Karon mga bata, na ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Karon mga bata, magdula kita. Adunay mga hulagway o mga butang nga anaa sa tunga sa lamesa. Atong buhaton, atong tuyukan ang mga butang nga anaa sa lamesa samtang nagtingog ang awit o kanta. Sige, kung muhunong ang kanta, kung kita anaa diri sa tunga, kung muhunong ang kanta, mukuha mo o kita og 5 ka butang nga anaa sa tunga sa lamesa. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, inyong isulti kung unsa mga butang ang inyong nakuha. Okay, ready na mga bata? Yes, teacher! Okay, ready? Go! Okay, ako ang una.
Okay, ang akong nakuha mga bata, nga mga butang, mao ang mga gunting. Kini, mao kini ang 5 ka gunting. Akong ipon mga bata. Usa, duha, tulo, upat, 5. 5 ka mga gunting. Nakuha ninyo mga bata? Yes, teacher! Okay, nasabtan ninyo. Nasabtan ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Okay, very good. Kamu na po ang musunod o kuha sa mga butang. Sige, ready? Okay, Gab. Okay ni ang 5 ka krayola. Okay. Usa, Hmm. duha, Hmm. tulo, upat, 5. Okay. 5 ka krayola. Okay, very good. Sakto si Gab mga bata? Yes, teacher! Okay, sunod na po. Okay, Aidan. Mao kini ang 5 ka platito. Usa, duha, tulo, upat, 5. 5 ka platito. Very good! Sakto si Aidan mga bata? Yes, teacher! Okay, sunod na po. Okay, CJ. Dari Aidan. Mao kini ang 5 ka bulag. Usa, duha, tulo, upat, 5. 5 ka bulag. Okay, very good. Sakto si CJ mga bata? Yes, teacher! Okay, nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Sabta ninyo? Yes, teacher! Very good. Hey, karon mga bata, magdungan kita og sulat sa numero nga 5 o number 5. Okay. Ato kining subayon mga bata, kining ulagway sa numero nga 5 o number 5. Magdungan kita og subay mga bata. Sundon nato ang itong nga araw. Sige. Magdungan kita mga bata. Gikan dinhi sa pula nga linya. Padulong sa ubos, sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya. Okay, ang sunod na itong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay pula nga araw. Sige mga bata, magsugod kita dinhi sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya. Pakurba, padulong sa tuo, paubos, padulong sa blue nga linya. Ang sunod na itong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga arrow. Okay, maghimo kita linyang pahigda. Gikan diri sa tuo, wala, gikan dinhi sa wala. Padulong sa tuo. Okay, ato nang nasulat ang numero nga 5 o number 5.
Karon magdungan na usab kita og sulat sa numero nga 5 o number 5. Atong subayon ang putol-putol nga linya sa numero nga 5 o number 5 diri sa ikaduha nga hulagway. Sige, atong sundon ang itong nga arrow. Sige mga bata, magdungan kita og subay. Okay, ready? Gikan sa pula nga linya, padulong sa ubos, hangtod sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya. Okay, ang sunod na itong subayon. Mga putol-putol nga linya nga adunay pula nga arrow. Sige mga bata, gikan dinhi sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya, pakurba patuo, padulong sa ubos, hangtod sa blue nga linya. Okay, sunod mga bata, atong subayon ang adunay blue nga arrow. Maghimo kita linyang pahigda. Gikan dinhi sa wala, padulong sa tuo. Kung ato na masulat ang numero nga 5 o number 5. Nakuha ninyo mga bata? Yes, teacher! Okay, magpadayon kita. Dinhi sa ikatulong nga hulagway sa putol-putol nga linya sa numero nga 5 o number 5. Sige, magsugod kita og subay. Atong sundon ang itong nga arrow. Gikan dinhi sa pula nga linya, padulong sa ubos, hangtod sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya. Sunod atong subayon, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga pula. Gikan dinhi sa tunga-tunga, sa pula o sa blue nga linya, pakurba patuo, padulong sa ubos, hangtod sa blue nga linya. Sunod atong subayon mga bata, ang putol-putol nga linya nga adunay blue nga arrow. Maghimo kita linyang pahigda. Gikan dinhi sa wala, padulong sa tuo. Kung ato nang nasulat ang numero nga 5 o number 5. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, paklia ang inyong self-learning material sa ikatulong nga pahina. Atubanga ang inyong papa, mama, ate, kuya, ug uban pang kauban ninyo sa panimalay. Ug itudlo ang numero nga 5 ug ang tapad nga butang niini. Ug isulti kini. Pa, mao kini ang numero nga 5 ug mausab kini ang hulagway sa bayabas. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Atubangan na usab ang inyong papa, mama, ate, kuya, o sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay. O itudlo ngadto kanila ang numero nga 5 o number 5 ug ang butang nga tapad niini. O isulti kini. Ma, mao kini ang numero nga 5 ug mausab kini ang hulagway sa pinya. Mao kini ang 5 ka pinya. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Atubangan na usab ang inyong papa, mama, ate, kuya, o sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay.
og itudlo ngadto kanila ang numero nga 5 ug ang butang nga tapad niini. Og isulti kini. Papa, mao kini ang numero nga 5. Mausab kini ang 5 ka watermelon. 5 ka watermelon. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nasulti, very good! Karon mga bata, paklian na usab ang inyong self-learning material sa ika-unong nga pahina. Subaya ang putol-putol nga linya aron inyong masulat ang numero nga 5 o number 5. Ug karon mga bata, inyo nang nakatunan kung unsaon pag-ila o pagsulat ang numero nga 5 o number 5. Para sa inyong unang abuluhaton, tun-i ang mga hulagway nga anaa sa kahon. Kolori ang kahon kung kini nagpakita sa numero nga 5 o hulagway sa 5 ka butang. Alang sa dugang nga pagkat-on, subaya ang putol-putol nga linya aron masulat ang numero nga 5 o number 5. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ray. Dali na, magkat-on na ta sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bagong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short e sound. Andama og paklia ang inyong RBI learning materials sa English reading. Lesson 13, page 61. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short e. Karon mga bata, makita usab ninyo ang mga letrang I ug T. Kung atong isumpay ang mga tingog niini, makaporma kita og rhymes nga et. Tudlua ang unang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang M nga adunay tingog nga Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga et met. Akong usbon mga bata. Et met. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Et met. Balikon ta sa makausa mga bata. Et met. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang et met. Maayo!
Karon, tudloa ang ikaduhang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang J nga adunay tingog nga J. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga J et jet. Akong usbon mga bata. J et jet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. J et jet. Balikon ta sa makausa mga bata. J et jet. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang J et jet. Sakto! Karon, tudloa ay katulong letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang P nga adunay tingog nga P. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga P et pet. Akong usbon mga bata. P et pet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. P et pet. Balikon ta sa makausa mga bata. P et pet. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang P et pet. Maayo! Karon, tudloa ay kaupat nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita ang letrang G nga adunay tingog nga G. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga G et get. Akong usbon mga bata. G et get. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. G et get. Balikon ta sa makausa mga bata. G et get. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang G et get. Sakto! Karon, tudloa ang ikalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang S nga adunay tingog nga S. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga S et set. Akong usbon mga bata. S et set. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. S et set. Balikon ta sa makausa mga bata. S et set. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang S et set. Maayo! Karon,
tudlua ang ikaunom nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang W nga adunay tingog nga W. Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga U, et, wet. Akong usbon mga bata. U, et, wet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. U, et, wet. Balikon ta sa makausa mga bata. U, et, wet. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang U, et, wet. Sakto! Karon, tudlua ang ikapito nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang N nga adunay tingog nga Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga et, net. Akong usbon mga bata. Et, net. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Et, net. Balikon ta sa makausa mga bata. Et, net. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang et, net. Sakto! Karon, tudlua ang ikawalo nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita ang letrang V nga adunay tingog nga Kung ato kining isumpay sa rhymes nga et, mahimo kini nga et, vet. Akong usbon mga bata. Et, vet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Et, vet. Balikon ta sa makausa mga bata. Et, vet. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang et, vet. Sakto! Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga naporma. Paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Met, jet, pet, get, set, wet, net, vet. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Met, jet, pet, get, set, wet, net, vet. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata! Karon, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 62. Diha,
inyong makita ang mga phrases. Karon, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. My pet. Akong usbon mga bata. My pet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. My pet. Balikon ta sa makausa mga bata. My pet. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang my pet. Sakto! Karon, tudloa ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Pet wet. Akong usbon mga bata. Pet wet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Pet wet. Balikon ta sa makausa mga bata. Pet wet. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang pet wet. Maayo! Karon, tudloa ang katulong linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Get a net. Akong usbon mga bata. Get a net. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Get a net. Balikon ta sa makausa mga bata. Get a net. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang get a net. Sakto! Karon, tudloa ang ikaupat nga linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Bet and net. Akong usbon mga bata. Bet and net. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bet and net. Balikon ta sa makausa mga bata. Bet and net. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang bet and net. Maayo! Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong RBI learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Tudloa ang number 1 ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. My pet is wet. Akong usbon mga bata. My pet is wet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. My pet is wet. Balikon ta sa makausa mga bata. My pet is wet. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang my pet is wet. Sakto!
Karon, tudloa ang number 2 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. The net is wet. Akong usbon mga bata. The net is wet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The net is wet. Balikon ta sa makausa mga bata. The net is wet. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang the net is wet. Sakto! Karon, tudloa ang number 3 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. Let gets a net. Akong usbon mga bata. Let gets a net. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Let gets a net. Balikon ta sa makausa mga bata. Let gets a net. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang let gets a net. Maayo! Karon, tudloa ang number 4 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. Bet, met, net by the jet. Akong usbon mga bata. Bet, met, net by the jet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bet, met, net by the jet. Balikon ta sa makausa mga bata. Bet, met, net by the jet. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang bet, met, net by the jet. Sakto! Karon, tudloa ang number 5 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. We go to the vet. Akong usbon mga bata. We go to the vet. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. We go to the vet. Balikon ta sa makausa mga bata. We go to the vet. Karon, kamo na pud ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang we go to the vet. Maayo! Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 63. Diha, inyong makita ang basahon nga adunay title nga Cat's Pet. Karon mga bata, basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa.
Cat's pet. Cat has a pet. His pet is a dog. It is a fat dog. The fat dog is wet. The vet takes care of his pet. Cat and his pet are happy. Kung gibasa ninyo ang basahon sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 64. Antawa ang hulagway sa wala, ug banlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 65. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badlis ang nawala nga letra aron mapurma ang ngalan sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! English, grade 3. Ang atong leksyon karon sa English grade 3 mao ang pagbasa sa mga pulong nga nagtapos sa letrang E nga adunay long O sound. Importante kaayo nga inyo kining makatunan tungod kay kini makatabang kaninyo sa pagpauswag sa inyong kahanas sa pagbasa, bokabularyo ug memorya. Ang pagbasa makadugang usab sa inyong pagsabot sa pagbasa ug makapauswag sa inyong kaugalingong kahanas sa pagsulat. Inighuman niining atong leksyon, inyong mabasa ang mga pulong nga nagtapos sa letrang E nga adunay long O sound.
Sa dili pa kita magpadayon sa atong leksyon, balikan usan nato ang atong leksyon sa pagbasa sa mga pulong nga nagtapos sa letrang E nga adunay long I sound. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Let us read the following words ending in E with long I sound. Kite, rise, tie, 9, line, fine, pipe, ride, hide, wine, ripe, sight. Atong usbon mga bata. Kite, rise, tie, 9, line, fine, pipe, ride, hide, wine, ripe, sight. That's how we should read the word ending in E with long I sound. Now let's proceed to the long O sound. Let us first read the information about the long O sound. There are words ending in E with long O sound. The sound of long O is O, as in robe, bone, rose. The words robe, bone, and rose are words ending in E with long O sound. Now let's study how to read the word ending in E with long O sound. Kindly open your printed materials, page 2. Mga bata, listen very carefully as I read the following words. These words end in E but pronounce with a long O sound. Robe, akong usbon. Robe. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Robe. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Robe. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulong nga adunay long O sound mao ang robe, maayo. Let's proceed to the next word. Bone. Akong usbon. Bone. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Bone. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Bone. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulong nga adunay long O sound mao ang bone, sakto! Let's proceed to the next word. Rose. Akong usbon. Rose. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Rose. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata.
Akong Usbon pagbasa. Rose. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulo nga adunay long O sound mao ang rose, sakto! Let's proceed to the next word. Rope. Akong usbon. Rope. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Rope. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Rope. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulo nga adunay long O sound mao ang rope, maayo! Let's proceed to the next word. Joke. Akong usbon. Joke. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Joke. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Joke. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulo nga adunay long O sound mao ang joke, sakto! Let's proceed to the next word. Smoke. Akong usbon. Smoke. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Smoke. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Smoke. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulo nga adunay long O sound mao ang smoke, very good! Let's proceed to the next word. Nose. Akong usbon. Nose. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Nose. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Nose. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulo nga adunay long O sound mao ang nose, maayo! Let's proceed to the next word. Note. Akong usbon. Note. Kamu na pod mga bata, read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Note. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Note. Now read the word with long O sound.
Kung ang inyong pagbasa sa pulong nga adunay long O sound mao ang note, maayo. Let's proceed to the next word. Wrote. Akong usbon. Wrote. Kamu na pod mga bata. Read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Wrote. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Wrote. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulong nga adunay long O sound mao ang wrote, sakto. Let's proceed to the next word. Doze. Akong usbon. Doze. Kamu na pod mga bata. Read the word with a long O sound. Listen as I read the word again. Doze. Now it's your turn to read the word. Basahan ninyo mga bata. Akong usbon pagbasa. Doze. Now read the word with long O sound. Kung ang inyong pagbasa sa pulong nga adunay long O sound mao ang doze, maayo. Nakuha na ba ninyo mga bata? Very good. Now let's proceed to your activity. Kindly open your printed materials, pages 2 and 3. Now it's time for you to do your activity. Araling Panlipunan, Grade 2. Ang atong leksyon karon sa Araling Panlipunan Grade 2 mao ang pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Importante kini aron mahibaluan ninyo ang inyong responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Sa pagsunod ni ini, mamahimo kamong makatabang aron malimpyo ang palibot ug mahilikay usab kamo sa mga sakit. Inighuman sa atong leksyon, inyong mapatinaw ang personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Sa dili pa ta magpadayon sa atong bag-o nga leksyon, ato usa balikan ang leksyon sa pagsulat og pahayag kay kinahanglan nato kini sa pagpatinaw sa personal responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Lantawa ang printed materials page 1. Mga bata, magsugod ang pahayag sa dako nga letra ug magtapos sa tuldok. Ang pahayag naglangkob sa duha ka bahin. Ang unang bahin mao ang subject. Mao kini ang tawo, butang, hayop, lugar o panghitabo nga gistoryahan o gihisgutan sa pahayag. Ang sunod nga bahin mao ang predicate o ang mga pulo nga nagsulti o naghulagway bahin sa gisgutan aron masabtan pag-ayo ang pahayag nga gihimo. Aduna kitay mga pananglitan. Paminawan ninyo ang pahayag nga akong basahon. Ang bata niinom og gatas. Akong balikon mga bata. Ang bata niinom og gatas.
Diha atong makita nga ang subject o ang gistoryahan sa pahayag mao ang bata. Og ang predicate sa maong pahayag o ang mga pulong nga naghulagway bahin sa gisgutan mao ang niinom og gatas. Karon, adto na sad kita sa atong ikaduhang pananglitan. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon. Mikaon og daghan si Joshua. Akong balikon mga bata. Mikaon og daghan si Joshua. Diha atong makita nga ang subject o ang giistoryahan sa pahayag mao si Joshua. Og ang predicate sa maong pahayag o ang mga pulo nga naghulagway bahin sa gisgutan mao ang mikaon og daghan. Karon, paklia ang inyong printed materials page 2. Mga bata, ang atong palibot mahinungdanon tungod kay daghan kining mahatag nga kaayuhan nganhi kanato og sa mga ubang mananap. Anaa kitay tagsa-tagsa ka mga personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan aron mamintinar ang kalimpyo ani ug magamit pa sa mga umaabot nga henerasyon. Mao kini ang mga personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Una, pagbulag-bulag sa mga basura ngadto sa malata o biodegradable, dili malata o non-biodegradable, o recyclable o ang mga basura nga magamit pa. Ikaduha, pag-apil sa mga tree planting activity sa komunidad. Ikatulo, pag-apil sa pahina sa barangay o sa eskwelahan. Karon, ato nang katunan ang pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Pananglitan mga bata. Akong basahon ang sitwasyon ug paminawan ninyo mga bata. Akong gibuhat ang pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sayon ang paglabay niini sa MRF sa komunidad. Akong gisulod sa basurahan nga malata o biodegradable ang mga malata nga basura. Ako sab gisulod sa basurahan nga dili malata o non-biodegradable ang mga basura nga dili malata ug ang mga basura nga magamit pa akong gisulod sa basurahan nga magamit pa o recyclable. Mga bata, akong balikon pagbasa ug paminawan ninyo pag-ayo. Akong gibuhat ang pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sayon ang paglabay niini sa MRF sa komunidad. Akong gisulod sa basurahan nga malata o biodegradable ang mga malata nga basura. Ako usab gisulod sa basurahan nga dili malata o non-biodegradable ang mga basura nga dili malata ug ang mga basura nga magamit pa akong gisulod sa basurahan nga magamit pa o recyclable. Mga bata, inyo nang nadungog ang sitwasyon. Diha inyong makita nga ang gibadlisan nga pahayag mao ang imong personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Sa atong pananglitan nga sitwasyon, mao kini ang personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sayon ang paglabay niini sa MRF sa komunidad. Sa pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, atong isulat ang hugpulong nga nakaatiman ko sa kinaiyahan pinaagi sa dayon isunod ang imong personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Ato kining gamiton sa atong pananglitan mga bata. Sa atong pananglitan, una,
atong ibutang ang hugpulo nga nakaatiman ko sa kinaiyahan pinaagi sa. Dayon, dungagan nato sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, nga mao ang pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sayo ng paglabay niini sa MRF sa komunidad. Mao na dayon kini ang atong nahimo nga pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Paminawa ninyo mga bata. Nakaatiman ko sa kinaiyahan, pinaagi sa pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sayon ang paglabay niini sa MRF sa komunidad. Mga bata, ang pagbulag-bulag sa mga basura ngadto sa malata o biodegradable, dili malata o non-biodegradable, o recyclable o ang mga basura nga magamit pa usa sa mga personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Karon, adto na pud kita sa atong ikaduhang pananglitan. Paminawa ninyo mga bata, akong basahon ang sitwasyon. Maabtikon ko nga miunong sa pag-apil sa tree planting activity sa mga buntod sa among komunidad. Paminawa ninyo mga bata, akong basahon pag-usab ang sitwasyon. Maabtikon ko nga miunong sa pag-apil sa tree planting activity sa mga buntod sa among komunidad. Mga bata, ang gipadlisan nga pahayag mao ang imong personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Sa atong pananglitan nga sitwasyon, mao kini ang personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Pag-apil sa tree planting activity sa mga buntod sa among komunidad. Sa pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, atong isulat ang hugpulo nga nakaatiman ko sa kinaiyahan pinaagi sa. Dayon, isunod ang imong personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Karon mga bata, ato kining gamiton sa atong pananglitan nga sitwasyon. Sa atong pananglitan, una, atong ibutang ang hugpulo nga nakaatiman ko sa kinaiyahan pinaagi sa. Dayon, dungagan nato sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, nga mao ang pag-apil sa tree planting activity sa mga buntod sa among komunidad. Mga bata, mao na dayon kini ang atong nahimo nga pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Nakaatiman ko sa kinaiyahan, pinaagi sa pag-apil sa tree planting activity sa mga buntod sa among komunidad. Mga bata, ang pag-apil sa mga tree planting activity sa komunidad usa sa mga personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Nasabtan ba ninyo ang atong lesyon mga bata? Maayo! Para sa inyong buluhaton, paklia ang pages 5, 6, and 7 sa inyong printed materials. Karon, oras na para sa inyong buluhaton. PE Grade 1. Ang atong leksyon karon sa PE Grade 1 mao ang pagpakita sa kalainan sa libre o kontrolado nga lihok. Importante kini nga inyong mahibaluan aron makabalo kamo mohimo sa mga lihok nga libre o free o pinugnan o bound.
Paghuman sa atong leksyon, inyong mabuhat ang pagpakita sa libre o free o pinugnan o bound nga lihok. Apan sa dili pa kita magpadayon sa atong bagong leksyon, ato usang balikan ang atong leksyon bahin sa paspas og hinay nga lihok. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, mao kini ang pananglitan sa hinay nga lihok. Mulakaw sama sa bao. Ang bao nahisakop kini sa hinay nga lihok tungod kay yaya man kini mulakaw. Mauusab kini ang pananglitan sa paspas nga lihok. Mudagan sama sa iro. Ang ero kon modagan nahisakop kini sa paspas nga lihok tungod kay kusog man kini modagan. Mao kadto ang pananglitan sa hinay og paspas nga lihok. Mga bata, sa dili pa kita magkat-on sa pagpakita sa kalainan sa libre o kontrolado nga lihok, ato usang hibaluan ang libre o free movement ug pinugnan o bound movement. Paklia ang inyong printed materials, page 2. Hibaloi kini. Free movement mao ang mga lihok nga walay pagpugong o unrestrained. Ang mga kamot o mga batiis layo sa lawas. Ang bound movement mao kini ang mga lihok nga pinugnan o controlled movement. Karon, ato nang katunan ang pagpakita sa kalainan sa libre o kontrolado nga lihok. Paklia ang inyong printed materials, page 3. Mga bata, atong tan-awon ug buhaton ng lihok sa mga mosunod nga pananglitan sa pagpakita sa kalainan sa libre o kontrolado nga lihok. Lantawan ninyo ang hulagway. Diha, inyong makita nga nag-jumping jacks ang usa ka babae. Karon mga bata, panindog kamo kay ato kining buhaton. Nakatindog na ba mo tanan mga bata? Maayo, mao kini ang atong buhaton. Una, tindog kamo og ibutang ang inyong kamot sa isig kilid sama sa inyong makita sa unang hulagway. Sunod nga buhaton mao ang paglukso sa inyong mga tiil o pag-isa sa inyong duha ka kamot sama sa inyong makita sa ikaduhang hulagway. Buhaton kini ninyo sulod sa 5 ka segundo. Andam na ba mo mga bata? Ready, set, go! Buhatan ninyo pag-usab ang jumping jacks mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon mga bata, ang jumping jacks ba usa ka free flow movement o bound flow movement?
Mga bata, kini nga lihok nagpakita og free flow movement tungod kay walay pagpugong sa pagbuhat sa lihok. Busa, atong butangan og check ang kahon sa free. Karon lantawan ninyo ang sunod nga hulagway. Diha inyong makita ang lihok sa batang lalaki diin siya naglingkod o nagyaka sa patag nga lugar ug giisa ang duha ka tiil samtang gihawidan kini sa iyang duha ka kamot. Sige mga bata, ato kining buhaton sama sa makita sa hulagway. Lingkod o yaka kamo sa patag nga lugar sama sa salog ug iisa ang inyong duha ka tiil ug hawidan kini sa inyong duha ka kamot. Buhata kini ninyo sulod sa 5 ka segundo. Akong usbon, lingkod o yaka kamo sa patag nga lugar sama sa salog. Iisa ang inyong duha ka tiil samtang gihawidan kini sa inyong duha ka kamot sama sa inyong makita sa hulagway. Andam na ba mo mga bata? Ready, set, go! Buhatan ninyo og usab mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon mga bata, ang lihok ba nga inyong gibuhat usa ka free flow movement o bound flow movement? Mga bata, kini nga lihok nagpakita og bound flow movement tungod kay pinugngan o nagkontrol kini sa lihok aron mabuhat ang maong posisyon. Busa, atong butangan og check ang kahon sa bound. Hinumdumi mga bata nga ang libre o free flow movement mao kana ang walay pagpugong sa pagbuhat sa lihok. Samtang ang bound flow movement mao kana ang pinugngan o nagkontrol sa lihok aron mabuhat ang maong posisyon o lihok. Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, adto na kita sa inyong mga buluhaton. Paklia ang pages 4, 5, and 6 sa inyong printed materials. Mga bata, oras na para inyong buhaton ang inyong mga buluhaton. Maokadto ang mga pagtulunan para sa atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3. Daghang salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga padayon nga naggabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 o grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. EPP Grade 4. Mga bata, sa araw na ito, ating pag-aralan kung paano isagawa ang wastong pamamaraan ng shading. Mahalaga ang araling ito
upang malaman natin ang wastong pamamaraan ng shading upang mas lalo pang maayos, mapaglinang at mapaganda ang ating mga likhang sining. Pagkatapos ng aralin, isasagawa ninyo ang wastong pamamaraan ng shading. Pakibuksan ang inyong printed materials, page 11. Mga bata, sa ating nakaraang leksyon na isagawa natin ang wastong pamamaraan ng basic sketching at outlining ng ating subject na punong kahoy. Ngayong mayroon na tayong outline ay lagyan na natin ito ng shading. Alalahanin na may 3 uri ng shading na maaari nating gamitin. Ito ay ang hatching, cross-hatching, at stippling. Narito ang tamang pamamaraan sa pagsasagawa ng shading. Una, pumili ng nararapat na shading na babagay sa iyong subject para lubos na mabigyang buhay ang ating obra. Sundin ang outline sa pag-shading. Sa halimbawang ito, hatching ang ginamit na shading. Ngunit maaari ka ring gumamit ng cross-hatching o di kaya ay stippling, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pangalawa, ngayong tapos mo nang gawin ang basic sketching, outlining at shading, ay pwede mo nang burahin ang grid upang mas lalong makita ang iyong obra, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Ngayon mga bata, ay natapos na nating iguhit ang ating subject na puno sa pamamagitan ng basic sketching, outlining at shading. Sa pagsunod ng mga wastong pamamaraan, ay makakagawa ka ng isang magandang obra. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials, page 12. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Science Grade 4. Today, we are going to study how sound travels. It is important to study energy sound transfer. That is because the sound is part of our daily lives. It enables us to appreciate the different sounds produced from the source to the receiver in the environment, which also helps us to communicate with others. At the end of the lesson, you are expected to describe how sound travels. We have learned that energy has different forms, and some of its forms are heat energy and light energy. These forms of energy can travel or be transferred through different mediums. Heat is the flow of energy from a warm object to a cooler object. It is transferred through conduction, convection, and radiation. Light comes from both natural and man-made sources. It travels or passes through transparent, translucent, and opaque objects or materials. Now let's discuss sound as another form of energy and how it travels. Kindly open your printed materials on page 2. You can see and read in the information that a sound is a form of energy that can be heard and travel in waves. When matter vibrates or moves back and forth very quickly, the sound is made. Sound waves can travel in different mediums: solids, liquids, and gases. Properties of sound. Below, you can see an illustration showing the properties of sound. The minimum distance in which a sound wave repeats itself is called its wavelength. The amplitude of a sound wave determines its loudness or volume. The number of vibration per second is called frequency. Frequency determines the pitch, the highness or lowness of sound. Now, let us learn how to describe how sound travels. Kindly open your printed materials on page 3.
sound passes through a different medium. Now let's describe how sound travels through this illustration. Example number 1. Sound travels in a solid. Based on the illustration, sound travels fastest through solids. This is because solids vibrate immediately and wave travels rapidly. Sound waves travel over 17 times faster through steel than through water and air. Now let us describe how sound travels in a solid medium based on a given illustration. In writing the first sentence, we need to write the medium where sound travels, which is sound travels in a solid medium. Then write the phrase based on the example, comma, and copy the observation based on the illustration, which is sound travels fastest through solids. This is because solids vibrate immediately and wave travels rapidly. Sound waves travel over 17 times faster through steel than through water and air. Now, let's connect our sentences so we can now describe how sound travels through a solid medium. So, our final answer will be sound travels in a solid medium. Based on the example, sound travels fastest through solids. This is because solids vibrate immediately and wave travels rapidly. Sound waves travel over 17 times faster through steel than through water and air. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now let's have example 2. Sound travels through a liquid medium. Based on the illustration given, sound travels through water but slower than solids. Sounds that are generated underwater remain underwater. However, if you put your head under the water, you will hear the sound clearly. Now, let us describe how sound travels in a liquid medium based on the given illustration. In writing the first sentence, we need to write the medium where sound travels, which is sound travels in a liquid medium. Then, write the phrase based on the example, comma, and copy the observation based on the illustration, which is sound travels through water but slower than solids. Sounds that are generated underwater remain underwater. However, if you put your head under the water, you will hear the sound clearly. Now, let's connect our sentences so we can now describe how sound travels through a liquid medium. So, our final answer will be sound travels in a liquid medium. Based on the example, sound travels through water but slower than solids. Sounds that are generated underwater remain underwater. However, if you put your head under the water, you will hear the sound clearly. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, let's have example number 3. Sound travels through air medium. Based on the illustration given in example 3, sound travels through the air but slower than solids and water. Sound travels faster in warm air and travels farther in cold air. During the day, the temperature is high, and the higher the temperature, the faster the sound travels. Now, let us describe how sound travels in an air medium based on the given illustration. In writing the first sentence, we need to write the medium where sound travels, which is sound travels in an air medium. Then, write the phrase based on the example, comma, and copy the observation based on the illustration, which is sound travels through the air but slower than solids and water. Sound travels faster in warm air and travels farther in cold air. During the day, the temperature is high, and the higher the temperature, the faster the sound travels. Now, let's connect our sentences so we can now describe how sound travels through an air medium. So, our final answer will be sound travels in an air medium. Based on the example, sound travels through the air but slower than solids and water. Sound travels faster in warm air and travels farther in cold air. During the day,
the temperature is high, and the higher the temperature, the faster the sound travels. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activities, kindly open your printed materials on pages 6 and 7. Now, it's time for you to do your activity. Mathematics Grade 5. Today, we will learn in Mathematics 5 how to identify the terms related to a circle. This lesson is important because circles are everywhere, and its properties help us understand how circles can be used to solve problems and understand the world around us. At the end of this lesson, you will be tested in identifying terms related to a circle. Now, let's learn the information about circles. Kindly open your printed materials on page 1. You can see and read in the information that a circle does not have the concept of a side. Because a circle is curved, it cannot be constructed from line segments and so does not meet the criteria for being a polygon. Hence, a circle is not a polygon. Circle is the set of all points on a plane with the same distance from a central point. This point is called the center of the circle. In figure 1 below, A is the center. The name of the circle is Circle A. Now, kindly open your printed materials on page 2. Let us learn the terms related to circle. Number 1. Line segment is part of a line that stops at a given point. It has two endpoints whose length is fixed. Below, you can see an example of a line segment. The line above the letter is the symbol for line segment. Thus, a line plus the letters A and B is read as line segment AB. Number 2. Chord is a line segment joining 2 points on the circle. In circle A, line segment CE, line segment BG, and line segment BF are chords. Number 3. Diameter is a chord that connects 2 points on the circle and passes through the center of the circle. Every diameter is a chord. In circle A, line segment BF is a diameter. Number 4. Radius is a line segment from the center of the circle to any point on the circle. The radius is 1/2 the diameter. Radii is the plural term for radius. In circle A, line segment AB, line segment AF, line segment AD, and line segment AH are radii. Number 5. Angle is formed when two lines meet at a shared point called vertex. Below, you can see an example of an angle. It is angle AOB. Number 6. Central angle is an angle formed by two radii. In circle A, angle BAD, angle BAH, angle HAF, and angle DAF are central angles. Number 7. Inscribed angle is an angle whose vertex is on the circle. In circle A, angle FBG is an inscribed angle. Now, let us learn how to identify the parts of the circle below. Kindly open your printed materials on page 3. Kindly study the figure. Example 1.
Let us identify the parts of the circle below. Letter A. Let us identify the center of the circle. Based on the figure, point M is the center of the circle. Letter B. Let us identify the radius or radii of the circle. Based on the given figure, line segment EM, line segment NM, line segment LM, and line segment FM are the radii of the circle. A line segment from the center of the circle to any point on the circle. The radius is 1/2 the diameter. Letter C. Let us identify the diameter of the circle. Based on the given figure, line segment FL is the diameter of the circle. It is a chord that connects 2 points on the circle and passes through the center of the circle. Letter D. Let us identify the central angles of the circle. Based on the figure, angle EMN, angle NMF, angle EMF, angle EML, and angle LMN are the central angles of the circle. They are angles formed by 2 radii. Letter E. Let us identify the inscribed angle of the circle. Angle FLK is the inscribed angle of the circle. It is an angle whose vertex is on the circle. Letter F. Let us identify the chords of the circle. Based on the given figure, line segment FL, line segment DI, line segment LK are the chords of the circle. They are line segments joining 2 points on the circle. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activities, kindly open your printed materials on pages 4 and 5. Now, it's time for you to do your activity. Mathematics Grade 6. You will learn today in Math 6 how to write the translation of real-life written expressions and equation into letters or symbols. This lesson will teach you how to translate simple algebra problems into words, letters, or symbols. This is a prerequisite skill in solving complex problems in higher mathematics. At the end of the lesson, you will be writing translation of real-life written expressions and equations into letters or symbols. Before we're going to proceed on our lesson proper, let us review first the difference between expression and equation. Kindly open your printed materials on page 1. Expression or mathematical expression or algebraic expression is a fixed combination of symbols and terms that is well formed according to rules and has no equal sign. For example, 3x plus 5y minus 9. In that example, 3 and 5 are the numerical coefficients. X and y are the literal coefficients or the variables. And 9 is the constant. Numerical coefficient is a constant multiplier of a variable in a term. Literal coefficient or variable or unknown is any letter or symbol that represents a number. Examples are A, B, C, D, and etc. Constant is a fixed value that does not change. Equation is a mathematical sentence or statement that contains an equal sign. The equal sign tells us that the expression on the left is equivalent to the expression on the right.
The examples of equation are 3 plus 4 equals 9 minus 2. 2x plus 5 equals 11. Now, let us know the information about the common phrases or keywords and the symbols or letters that represent it. Kindly open your printed materials on page 2. The table below shows the common phrases or keywords used and the symbol or letter that represents it. On the first column, you can see and read the operation. On the second column, you can see and read the keyword or the phrase. On the third column, you can read the example. On the fourth column, you can see and read the translation. The first operation is addition. The keyword or phrase used for addition is plus. For example, a number plus 3. The translation is x plus 3. The next keyword or phrase used for addition is more than. For example, 10 more than a number. And the translation is x plus 10. The next keyword or phrase used for addition is the sum of. For example, the sum of a number and 5. The translation is x plus 5. The next keyword or phrase for addition is the total of. For example, the total of 6 and some number. And the translation is 6 plus x. The next keyword or phrase used for addition is increased by. For example, a number increased by 2. The translation is x plus 2. The next keyword for addition is added to. For example, 11 added to a number. And the translation is x plus 11. The second operation is subtraction. The keyword used for subtraction is minus. For example, a number minus 7. The translation is x minus 7. The next keyword or phrase used for subtraction is less than. For example, 4 less than a number. The translation is x minus 4. The next keyword or phrase for subtraction is the difference of. For example, the difference of a number and 3. The translation is x minus 3. The next phrase used for subtraction is less than. For example, 9 less than a number. The translation is 9 minus x. The next phrase for subtraction is decreased by. Example, a number decreased by 12. The translation is x minus 12. The next phrase for subtraction is subtracted from. For example, 6 subtracted from a number. The translation is x minus 6. Now, the third operation is multiplication. The keyword for multiplication is times. For example, 8 times a number. The translation is 8 times x or 8x. The next phrase for multiplication is the product of. For example, the product of 14 and a number. The translation is 14 times x or 14x. The next keywords used for multiplication is, for example, twice a number or double a number. The translation is 2 times x or 2x. The next phrase used for multiplication is multiplied by. For example, a number multiplied by negative 6. The translation is negative
6x, or negative 6 times x. The next keyword used for multiplication is of. Example, 3/4 of a number. The translation is 3/4 times x or 3/4 x. The fourth operation is division. The phrase used for division is the quotient of. Example, the quotient of a number and 7. The translation is x divided by 7 or x over 7. Another phrase used for division is divided by. For example, 10 divided by a number. The translation is 10 divided by x or 10 over x. The next phrase used for division is the ratio of. Example, the ratio of a number to 15. The translation is x over 15 or x divided by 15. Next is the equals. The keyword or phrase for equals is equals. For example, 7 less than a number equals 10. The translation is x minus 7 equals 10. The next keyword for equals is the word is. For example, 3 times a number is negative 6. The translation is 3x equals negative 6. The next phrase for equals is the same as. For example, 8 is the same as twice a number. The translation is 8 equals 2x. Another keyword for equals is yields. For example, 3 added to a number yields 5. The translation is 3 plus x equals 5. The next keyword or phrase for equals is amounts to. For example, 9 less a number amounts to 3. The translation is 9 minus x equals 3. Now, let us learn how to write the translation of written expressions and equations into letters and symbols. Kindly open your printed materials on page 3. Example 1 on equation. 6 more than twice a number is equal to 10. Let A equals the number. Step 1. Substitute the words in the phrase into numbers and symbols. So, the word 6 can be substituted with number 6. The phrase more than can be substituted with the addition sign or the plus sign. The word twice can be substituted with number 2. The phrase a number can be substituted with letter A. The phrase is equal to can be substituted with the equal sign. And the word 10 can be substituted with number 10. Step 2. Write the equation. So, the equation is 6 plus 2a equals 10. The example shows a mathematical equation in phrases form. In translating it into numbers and symbols, simply substitute the words into figures, just like in step 1. And then, write the final algebraic equation as shown in step 2. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Let's have example 2 on expression. The sum of a number and 8 divided by 2. Let B equals the number. Step 1. Substitute the words in the phrases into numbers and symbols. The phrase a number can be substituted with letter B. The word plus can be substituted with
the plus sign or the addition sign. The word 8 can be substituted with number 8, and the phrase divided by can be substituted with a division sign or division symbol. And the word 2 can be substituted by number 2. Step 2. Write the expression. So, the expression is B plus 8 divided by 2. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activities, kindly open your printed materials on pages 4 and 5. Now, it's time for you to do your activity. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Agostanes E. Sepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda og suporta sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor, Mayor Jennifer Witan, kini inyong mga magtututlo sa kahanginan. Moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpakiguban sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone and God bless us all. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time, we learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na, it's tangkop time, we learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na, let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time, we learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na, it's tangkop time, we learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na, it's tangkop
radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Tangub City.
Happy Wednesday morning! Good morning, learners! Today is Wednesday, March 30, 2022. Karon ang atong ikatulong adlaw sa pagkaton karong simanahuna. Yes. I am Teacher Michelle from Tagite Elementary School. I am Teacher Ronel, gikan sa Ginalaban Elementary School. And we are your teacher facilitators for today. So here are the competencies for today. For grade 1 in physical education, the competency is demonstrates the difference between slow and fast movements. Yes, we have also grade 2 Araling Panlipunan na ipapaliwanag ang pansariling tungkulin sa pangangalaga ng kapaligiran. Now for grade 3 English, the competency is read words with long O sound ending in E. Yes. Okay. For grade 4 science, we have describe how light travels. For grade 5 mathematics, identify terms related to circle. For grade 6 mathematics, we have the competency write the translation of real life written expression and equation into letters or symbols. Learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Yes, mga bata sa grade 1, magandam-andam tungod kay ato na usab nga hisgutan ang physical education nga adunay competency. This demonstrates the difference between slow and fast movements. Yes. Ang atong leksyon karon sa Physical Education Grade 1 mao ang pagpakita sa kalainan sa hinay ug paspas nga liho. That's right. Importante kini nga inyong mahibaluan mga bata aron inyong masabtan kung unsa ang kalainan sa lihok nga hinay ug paspas. Pagkahuman sa atong leksyon, inyong mapakita ang paspas ug hinay nga lihok pinaagi sa pagbuhat niini. Yes. Okay, sa dili pa ta magpadayon mga bata sa atong bag-ong leksyon, ato usang balikan ang leksyon bahin sa pagpahanas sa mga lihok lokomotor. So lantawa ang inyong printed materials, page 1 and 2. Diha inyong makita ang mga lihok lokomotor. Okay, that's right. So sa inyong screen, makita ninyo ang usa ka bata nga naglakaw. Yes. So ang lakaw o ang paglihok sa paglakaw sa kana ka lokomotor. Yes. So karon ato kining sa inyong mga Yes. sa inyong mga balay mga bata, pwede ninyo kining buhaton ang paglakaw. That's so, right. palagi sa inyong pagtindog, inyong kining buhaton ang mapakita ang unang lihok lokomotor nga mao ang lakaw. That's right. So mga bata, makita usab nato diha ang hulagway sa usa ka bata nga nagdagan. Yes. So karon ato na usab kini nga ikaduhang lihok lokomotor. So mao kini ang ikaduhang lihok nga lokomotor nga mao ang dagan as I said. Karon mga bata, kining buhat ato kining buhaton. So usually teacher, dali ra gyud kay ni sa mga bata no. Usually mga bata paspas kay mudagan. So kay mudagan usually during kana magdula sila no. Sure ko mahimo gini nila. That's right. So, ang ikatulo nga lihok lokomotor mao ang lukso. Yes. So, pag lukso, pwede ninyo kining mabuhat nga lihok lokomotor ang paglukso. Yes. So, kining tulo, ang lakaw, dagan ug lukso, mao kini ang mga lihok lokomotor tungod kay kini nga mga lihok sa atong lawas gikan sa usa ka lugar ngadto sa laing lugar. Yes. So, Okay.
So, ang paspas nga lihok, mao kini ang tulin nga lihok sama sa pagdagan, sama sa kaganina nga among gipakita mga bata, og ang hinay nga lihok, mao kini ang ya nga lihok sama sa pagkamang. Yes. So, mo na kini karon ang ato ang bag-o nga leksyon. Karon ato na katunan ang pagpakita sa kalainan sa hinay o paspas nga lihok. Yes. Tan-awa og tun-i ang mga lihok nga sa mga musunod nga mga pananglitan. Yes. Okay. So diha mga bata, mabasa nato, aduna kitay mabasa ug aduna kitay makita nga usa ka hulagway sa usa ka bao. So akong pagabasahon ang una, mulakaw ko sama sa bao. No? So unsa ka na? Saka na siya nga Paspas lihok. ba ka o hinay, teacher? Diba? Ang baon, nahisakop kini sa hinay nga lihok. Yes. Tungod kaya iya man kini mulakaw. That's Kung right. ako kining buhaton, ang lihok sa bao, akong masinati ang kahinay sa akong lihok. Muna Yes. nga, natay box diha na hinay ug paspas, atong butangan og check ang kahon sa hinay tungod kay ang lihok sa bao kay hinay Yes. man. Usually hinay gyud siya lihok, So teacher. kung kita mulakaw sama sa bao, that means nga Hinay, mulakaw yes. ta nga hinay. Yes. So ikaduha mga bata, mao kini mudagan kasama sa iro. So mudagan. So ang iro kung mudagan ay sakop kini sa paspas nga lihok mga bata tungod kay tulin man kini kun mudagan, no? Kung ato kining buhaton ang lihok sa iro kun mudagan, atong masinati ang kapaspas sa atong lihok. So that is why mga bata, makita nato diha sa ikaduha nga kahon nga adunay check ang pulo nga paspas tungod kay pinaagi sa atong pagbuhat sa lihok sa iro. Usually no, kung atong di na to mabuhat ang lihok sa iro, ang pagdaga no sama sa iro. Atong mapamatud-an nga aduna kini paspas nga lihok mga bata. Yes. Right? So kumingon siya, sige, dagan niya sama ka paspas Yes. sa iro. O, So that pwede. means nga, may paspas ka og Yes, dagan. that's right. Pinaagi sa pagbuhat niadto kaganina mga bata, nagpakita nga hinay nga lihok adunay ya nga paglihok sa atong lawas ug ang paspas nga lihok aduna usab kini tulin o kusog nga paglihok sa lawas. So karon mga bata, para sa inyong buluhaton, pakli ang inyong printed materials, pages 4, 5, and 6, and also 7. Mao na kato ang ilang buluhaton mga That is teacher. right. Yes. So learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Now, grade 2 learners, pag andam-andam na kamo kay ang atong leksyon na sad sa grade 2 sa Araling Panlipunan, adunay competency nga na ipapaliwanag ang pansariling tungkulin sa pangangalaga ng kapaligiran. Yes. So atong leksyon karon sa Araling Panlipunan grade 2 mga bata mao ang pagpatin-aw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. So importante kini aron mahibaluan ninyo ang inyong responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan mga bata. Sa pagsunod niini, mamahimo kamo makatabang aron malimpyo ang palibot ug malikay usab kamo sa mga sakit. That is right. Inig kahuman sa atong leksyon, inyong mapatinaw ang personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. That's right. So mga bata, sa dili pa ta magpadayon sa atong bag-ong leksyon, ato usab balikan ang leksyon sa pagsulat og pahayag kay kinahanglan nato kini sa pagpatin-aw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa atong kinaiyahan. Yes. Okay, so magsugod, di ba pahayag Yes. is sentence Yes, in teacher. English. Magsugod ang pahayag sa dako nga letra o magtapos kini sa
tuldok. Yes, Ang usually, teacher. pahayag naglangkob sa duha ka bahin nga That's mao right. ang subject ug ang predicate. yes. Ang unang bahin mao ang subject, mao kini ang tao, butang, hayop, lugar o panghitabo nga giistoryahan o gihisgutan sa usa ka pahayag. That's right. Yes. So, ang sunod nga bahin mausab ang predicate o ang mga pulong nga nagsulti o naghulagway bahin sa gihisgutan aron masabtan pag-ayo ang pahayag. That's nga right. gihimo. Yes. So mga bata, aduna kitay pananglitan nga makita din sa inyong screen. So akong pagabasahon. Ang bata niinom og gatas. Yes. So, hain man atong subject, ana. So, di ba, ang subject is kung kinsa So, ang ang gisgutan, gisgutan yes. sa pahayag. So, ang gisgutan sa pahayag is ang bata. Therefore, ang atong subject dira is ang bata. Yes. O ang atong predicate o sabdira, mao ang naghulagway sa Yes. gibuhat sa subject. So, ang naghulagway diha sa pahayag is niinom og gatas. Yes, sa That ikadu. is our predicate. Yes, that's right, teacher. So ikaduha nga pananglitan nato, mikaon og daghan si Joshua. So ang mga bata, kinsa ang gihisgutan sa pahayag? So ang gihisgutan sa pahayag mao si Joshua. So si Joshua mao ang atong Subject. subject. So ang mikaon og daghan mao kini ang paghulagway kung unsa ang gihimo ni Joshua. Therefore, ang mikaon og daghan mao kini ang gitawag og predicate mga bata. Okay. Ang atong palibot, mahinungdanon tungod kay daghan kining mahatag nga kaayuhan yanhi kanato og sa mga ubang mananaw. Yes. Anaa kitay mga tagsa-tagsa ka mga personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan aron mamintar ang kalimpyo ug magamit pa sa umaabot nga henerasyon. That's right. Okay. So mao kini ang mga personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa atong mga kinaiyahan mga bata. So una, mao ang pagbulag-bulag sa mga basura ngadto sa malata o biodegradable, dili malata o non-biodegradable o recyclable o ang mga basura nga magamit pa kanang lain-lain ng teacher. That's no? right. Sa ikaduha nga pwede nimong mahimo nga Yes. responsibilidad is ang pag-appeal sa mga tree planting activity sa atong komunidad. Yes. So ang ikatulo ni ini mao ang pag-apil sa pahina sa barangay o sa eskwelahan. Usually mahitabo ni kanang sa mga parents po no. Yes. Kanang mga pahina. Yes. Okay, so akong basahon ang atong sitwasyon. So, base sa atong sitwasyon, dira ta magkuha sa ato ang pagbuhat og ato ang kaugalingon nga opinyon sa Yes. atong responsibilidad. So, ang sitwasyon, akong gibuhat ang pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sa yun ang paglabay niini sa MRF sa komunidad. Akong gisulod sa basurahan ang malata o biodegradable, ang mga malata nga basura. Yes. Ako usab gisulod sa basurahan nga dili malata o non-biodegradable, ang mga basura nga dili malata o ang mga basura nga magamit pa, akong gisulod sa basurahan nga magamit pa o recyclable. That's right. So thank you teacher. So mga bata sa atong pananglitan nga sitwasyon, mao kini ang personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. So diha mga bata makita nato ang diha sa ato ang gibasa nga sitwasyon mga bata, makita nato ang mga pulong nga adunay badles. So akong pagabasahon, mao kini mga bata. Pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sayon ang paglabay niini sa MRF sa komunidad. Okay, so muna siya itong personal Yes. responsibility. Sa pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, atong una nga isulat ang hugpulong Yes. nga nakaatiman ko sa kinaiyahan pinaagi sa. That's right. O, Yes. dayon, isunod dayon ang imong personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Yes. So, base ka ganina, ang personal nga responsibilidad is base sa gi-underline Yes. or gibadlisan sa sitwasyon. Mao ang pagbulag-bulag Yes. sa mga basura sa among balay para sa yun ang paglabay ni Inay sa MRF sa komunidad. Yes. Okay. So next slide please. So sa pagpatinaw sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, sumao na kini, no? Katong ganiha mga bata nga gibasa nato nga sitwasyon. So ang first unsa to teacher? Nakaatiman ko sa akong kinaiyahan pinaagi sa. Then dungagan sa
personal responsibility or personal nga responsibilidad. So basahon nako mga bata, no? Nakaatiman ko sa kinayahan pinaagi sa pagbulag-bulag sa mga basura sa among balay para sa yun ang paglabay niini sa MRF sa komunidad. Okay, ang pagbulag-bulag sa mga basura ngadto sa mga malata, dili malata o recyclable, usa sa mga personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Yes. Okay, mga bata, aduna na sab kitay ikaduha nga sitwasyon. So maabtikon ko nga miunong sa pag-apil sa tree planting activity sa mga bungtod sa among komunidad. Okay, ang gibadlisan nga pahayag mao ang imong personal nga responsibilidad sa Yes. pag-atiman sa kinaiyahan. That's right. So sa pagpatina sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, atong isulat ang hugpulo nga nakaatiman ko sa kinaiyahan pinaagi sa dayon isunod ang imong personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan. Yes. So, base ka ganina, maor gihapon ang iyahang pattern, teacher. So, kung saan na to pagsulat ang usa ka paragraph, so, una ani is, nakaatiman ko sa akong sa kinaiyahan pinaagi sa, then, sumpayan sa personal nga responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, nga mao ang pag-apil sa tree planting activity sa mga bungtod sa among komunidad. So, mao na dayon kini mga bata ang ato ang pahayag. So, nakaatiman ko sa kinayahan pinaagi sa pag-apil sa tree planting activity sa mga bungtod sa among komunidad. Yes, ingon ato ra, teacher. So, diba, dali ra kayo ang pattern. Basta kayo lang Follow lang jud, yes. ang pattern sa pagbuhat sa pahayag. That's right. So, learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars
ug mga planeta, mga stars ug mga planeta. Go. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. So mga bata sa grade 3, mag-andam-andam tungod kay ato na usab nga hisgutan ang read words with long O sound ending in E. Yes. Okay, so this is very important for you to learn because this will help you to improve your skills in reading, Yes. vocabulary, and memory. Reading will also increase your reading comprehension and improve your own writing skills. Yes. After the discussion, you will read words with long O sound ending in E. Yes. But before we will move on to our discussion, let us go back to our lesson on reading words with long I sound ending in E. Yes. Okay, Okay, let teacher. us read the following words with long I sound ending in E. So Yes. first we have kite, Yes. Rise. tie, 9. line, Fine. pipe, Ride. hide, Wine. write. Sight. Okay, that's how we should read the words ending in E with long I sound. Now let's proceed to the long O sound. Let us read first the information about long O sound. That's right. There are words ending in E with long O sound. So the sound of long O is, what's that, teacher? That's Oh, yes. As in, oh, yes. So, diha mga bata, makita nato ang usa ka hulagway ug ang iyahang pangalan. So, unsa ang pangalan diha na, teacher? So that is robe. That's right. So, ikaduha nga hulagway mga bata mao ang bone. That is right. And the next one is rose. That's right. So, the words robe, bone, and rose are words ending in E with long O sound. Now, let's study how to read words ending in E with long O sound. So listen very carefully as I read the following words. These words end in E but pronounced with a long O sound. That's right. So, mga bata, makita o mabasa na to diha sa inyong screen nga daghan kayo ang mga words, teacher, no? So, karon mga bata, ato kining pagabasahon, susugdan ni teacher. Okay, so diba kay long O sound Yes. man siya. So ang sound nato sa O is O. Yes. So when we have the first word, we have robe. Yes. The second one is dose. That's right. Next is note. Yes. We have also wrote Next one is rope. and bone Next one, we have rose. and stone. Then we also have nose. And we have also joke. Next one is smoke. And the last one is code. Okay. Yes. Can we read it again? Yes. Okay. Okay. First, we have robe, Dose, note, wrote, rope, bone, rose, stone, nose, joke, smoke. and code. Okay. Yes, So sige those na are ako, examples teacher. of words with long O sound ending in E. Yes, that's right. So mga bata sa grade 4 pag andam-andam tungod kay ato na sa mga hisgutan ang describe how light travels. Yes. Okay. So light is very important or is a natural energy Yes. produced to make things able to be seen. That's It is right. important to study how light travels because it is an essential part of our daily lives as it gives color to the materials and our surroundings Yes. and allows you to see objects, shapes, and colors. Learning how light travels makes us understand how and why we see things. Yes, that's right, teacher. So after at the end of the lesson, you are expected to describe how light travels. Yes. Okay. So we have learned that heat is another form of Yes. energy that can travel or can be transferred through different processes such as conduction, Yes. convection, and radiation. That's right. Okay? Yes. Go on, teacher.
So now let's discuss light as another form of energy that can also travel or be transferred through different mediums. Yes. Now let us study the information about light. Kindly open your printed materials on page 1. You can see and read in the information that, next slide please. Light is another form of energy. It is made up of little pockets of energy called photons. Light is a type of energy known as electromagnetic radiation. Sun, light bulbs, and laser are some sources of light. Okay. Light travels as a wave. Yes. It does not need any matter or material to carry its energy along. Yes. This means that light can travel through a vacuum, a completely airless space. That's right. So light waves travel out from their source in straight lines called rays. Yes. Okay. So unsa din yung rays, teacher? Rays do not curve around corners, so it travels through a different medium, Yes. transparent, translucent, and opaque objects. That's right. So below, mga bata, below you can see a picture of a transparent, translucent, and opaque objects. So makita na to diha no ang kalahian sa transparent, translucent, and opaque object. Yes. Okay, so we also have the properties of light Yes. interacting with the light. Okay, so first is we have transmission. Transmission, that means light passes directly through an object. Yes. So makita po din nyo ang example diya sa diagram. Lapos lang siya. Nga milapos lang siya. So that's transmission. Yes, we have also refraction or light bends when it hits an object. So makita nato diha mga bata ang iyang diagram. So usually kini teacher ma-experience nato ni if a certain object is ato siyang ibutang sa bodies of water, no mo change siya ang direction niya. So mubawag siya. Next, we also have reflection. That's Light right. bounces back from an object. For example, Sa mirror. if nakadala na flashlight, tapos Yes. imong i-point out dito sa mirror, Yes, that's so right. the light bounces back from an object. That's right. That's reflection. We have also absorption or light gets completely sucked into an object. So usually kana mga cotton kung mga dark colors if ang light kung gunit kag flashlight if imo siyang i kuan sa iyaha ang light so dili na day walay mahimo nga reflection or anything. Okay. So the colors of visible light, we have red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet, or Yes. abbreviated as Roy G. Biv. That's right. So the primary colors of light are red, green, and blue. The secondary colors of light are cyan, made by combining blue and green, or magenta, made by combining blue and red, and yellow, made by combining green and red. Okay, so when the primary colors of light are combined, they make white light. So Wow, when no? the primary colors are combined, so makita na to ganina sa color sa ganina, Yes. sa center, di ba, they are making a white light. Yes. So, now let us learn how to describe how light travels. So, Yes. mga bata, kindly open your printed materials on page 3. So, teacher? Previously, we have learned to describe how heat travels or be transferred through different processes. Yes. Now, let's describe how light travels as it passes through a different medium. We have transparent, Yes. translucent, and opaque objects. And we will use the properties of light to describe how light travels. So, let's observe the illustrations next. Yes. So, mga bata, makita na to diha nga aduna kitay example 1. So, based on the picture presented, so makita na to nga naa siya'y wala lang siya Pass ano, through. kanang pass through, wala siya barrier Yes. sa light. So kay makita nato diha mga bata nga grills lamang siya, no? So ang light ani is mulapos ra siya, no? So, when the light passes through a transparent glass window, we Yes. can see things clearly on the other side of the glass. Yes. So, light travels in a straight line and transmits through an object. So, So nakita kato ninyo siya, ang diagram, yes. diba? Kato siya teacher usually kung sa bintana no, kung ang imuhang window is clear lang siya Transparent. or transparent, so mulapos gyud siya ang light. That's right. So, yes. Okay. In writing the first sentence, we need to write the medium where light travels, which is Yes. light travels in a transparent medium. Yes. Okay. Then write the phrase based on the example. Okay.
and copy the observation for our second and third sentence, which is, when light passes through a transparent glass window, we can see things clearly on the other side of the glass. Yes. Light travels in a straight line and transmits through an object. Yes. Okay. So now let's connect our answer so we can now describe how light travels through a transparent medium. So our final answer will be, so base ka ganina mga bata, so mao na kini ang atong paghulagway, how light travels. Light travels in a transparent medium. Based on the example, so when light passes through a transparent glass window, we can see things clearly on the other side of the glass. Light travels in a straight line and transmits through an object. So, follow lang gid gihapon, no? Nagihapoy mga hanay, mga pattern sa pag-describe. Okay, so now let's move on to our second example. So, di ba tanawa ang iyahang diagram? Yes. Say nasa iyahang diagram. So, some of the light absorbs Yes. and some of the light also reflects. So, makita na to, teacher, nga rough ang iyahang kuano, ang iyahang naigo sa light. Okay. So, when light passes through a translucent glass window, some of the light absorbs Yes. and some reflects. That's why you cannot see the view clearly on the other side of the translucent glass. That's right. So, mga bata, in writing the first sentence, we need to write the medium where light travels, which is, mora gyapon, no? Translucent. Yes, translucent, yes. Light travels in a translucent medium. Then, write the phrase based on the example. And the third one is, copy the observation for the second sentence, which is, when light passes through a translucent glass window, some of the light absorbs and some reflects. That's why you cannot see the view clearly on the other side of the translucent glass. That's right. Okay, now let's connect our sentences so we can now describe how light travels through Yes. a translucent medium. So, ganina, di ba, na siya nga isulat una kung unsa nga medium. Yes. The next is the phrase na based Yes. on the example. Then you are going to copy the observation Yes. written. So, this is how it works. Light travels in a translucent medium. Yes. Based on the example, when light passes through a translucent glass window, some of the light absorbs and some reflect. That's why you cannot see the view clearly on the other side of the translucent glass. That's right. So, mga bata, aduna na usab kita ikatulo nga example. So, based on the picture given in example 3, makita nato diha nga adunay adlaw, adunay kahoy, no? Then naa siya rays of light. So, and of course, na po siya shadow. Yes. So, when the light passes through an opaque object, the light cannot pass through because the light is black. That is why create shadow, teacher. Thus, opaque objects created a shadow, as I said, where light is black. However, a little of the light is reflected back, which allows to see the color of the object. Yes. Right. So, unsa may medium nato kaganina, 'di ba? Ang medium nato is opaque Yes. medium or object. Yes. So, in writing the first sentence of our statement, we need to write the medium where light travels, which is light travels in an opaque medium or object. That's right. Then, we are going to write the phrase based on the example. Yes. Then, right after that one, you're going to copy the observation for a second and third sentence, which is, when light passes through an opaque object, the light cannot pass through because the light is blocked. Yes. Thus, opaque objects created a shadow where light is blocked. However, a little of the light is reflected back, which allows us to see the color of the object. Yes. Okay, now let us connect our sentences so we can now describe how light travels through an opaque medium or materials. So our final answer will be, light travels in an opaque medium or object. Based on the example, when light passes through an opaque object, the light cannot pass through because the light is black. Thus, opaque objects created a shadow where light is black. However, a little of the light is reflected back, which allows us to see the color of the object. Okay, so that is how we are going to do our description. That's right. Okay. Stay tuned because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali na mag-science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta, mga stars o mga planeta. The Department of Education, Division of Tangub City, in partnership with the local government unit of Tangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Now, learners, take note now of your second attendance marker which is flashed on the top of the screen. Yes. So mga bata sa grade 5, ato na usab nga hisgutan ang identify terms related to a circle. Yes. So today, we will learn in Mathematics 5 how to identify the terms related to a circle. Yes. This lesson is important because circles are everywhere, and its properties helps us understand how circles can be used to solve problems and understand the world around us. At the end of this lesson, you will be tested in identifying terms related to a circle. That's right. So mga bata, makita nato diha nga aduna kitay circle. Then, yes, circle A. And we have also mga line segment teachers. Okay. So, a circle does not have the concept of a side. Yes. Because a circle is curved, it cannot be constructed from a line segment and so does not meet the criteria for being a polygon. Yes, that's right. Hence, the circle is not a polygon. Yes. Circle is a set of all points on a plane with the same distance from the central point. This point is called the center of the circle. In figure 1, sa kaganina mga bata, say figure 1, A is the center. The name of the circle is circle A. Okay, so now here are the terms to a circle. Yes. First, we have the line segment. A line segment is a part of a line that stops at given points. It has two endpoints whose length is fixed. So Yes. below, you can see Yes. an example of a line segment. So we have Yes. there Line segment A, B. That's right. Okay. So mga bata, so una natong katunan is unsa di ining chord. Chord is a line segment joining two points on the circle. So makita ninyo diha mga bata nga in circle A, a line segment CE and BG and BF are chords. So gikan siya sa point sa line to the other points, yes. across. Okay, we also have diameter. Diameter is a chord. Di ba kaganina naiskutan nato na si line segment BG, Yes. CE, and BF are examples of chords. Yes. Aside from si line segment BF is a chord, line segment BF is also an example of a diameter. Yes, that's right. Diameter is a chord that connects two points on the circle
and passes through the center of the circle. So, Yes. maagi gid siya sa Sa tunga. center. Yes, Point nga mo to si A. Yes. So, every diameter is a chord, and in circle A, line segment PF is a diameter. Yes. So we have also the radius. What is a radius? Radius is a line segment from the center of the circle. So any point on the circle. The radius is 1/2 the diameter. The radii is a plural term for radius. In the circle A, we have AB, a line segment AB and the line segment AF, and also line segment AD and AH are radii. Yes. Okay, next, we also have angle. Angle is formed when two lines meet at a shared point called the vertex. Yes. So when there are two lines nga nag-meet, so the point is the vertex, and That's right. ang kanya is the angle. So in the illustration, we have their angle AOB. Yes, that's right. So we have also the central angle. Is an angle formed by two radii. So first is we have in circle A, so we have angle BAD. So makita nato diha mga bata nga si angle BAD, so nag-create siya og angle duol within the circle. So that is why gitawag siya og central angle. And we have also HEF and angle DAF are also central angles. Okay, now inscribed angles, unsa pod ka ni siya? Yes. It is an angle whose vertex is on the circle. Yes, na circle. So wala siya Sa center. yes, wala siya sa center. So the inscribed angle is formed not based on the two angles nga moag ay two radians. Yes. So inscribed angle is an angle whose vertex is on the circle. So in circle A, yung nakita dira, we have angle FBG Yes. as an inscribed angle. Yes, tungod kay naa siya. Ang kalahian lang mga bata is ang central angle, nag-create siya ang angle diha sa circle. Yes. Ang inscribed angle is naa siya sa along the circle. Yes. So now let us identify the different terms related to the circle. So Yes. we have here our illustration, the same illustration as shown in the screen. That's right. So mga bata, first, let us now identify the center of the circle. So based on the figure, point M is the center of the circle. So ang iyang center is kini siya diri. So ang iyang tunga sa circle. So that is the center Yes, of this is the circle. center M. Point Point M M. is the center of the circle. Okay. Now let us identify the radius or radii Yes. of the circle. Yes. So mga bata, so based on the figure, we have a line segment EM. So this is one radius. Radius siya. Tungod kay, so ang si line segment EM, tama na ba siya sa center? No? From the center So any points along the circle going to the center, that is the radius. And we have also isulat natin, teacher. Si EM, line segment EM, that is radius. And we have also line segment LM, and another is we have also line segment NM, and another is we have also line segment FM or MF. Yes. Okay, so the line segment from the circle to any point on the circle, that is the radius. Yes. So radius, remember, it is 1/2 of the diameter. Yes. So tanan nga mga line nga niagi siya sa or ning connect siya sa center, and any points on in the the circle circle, gitawag siya og radius, teacher. Okay. Now, let us identify the diameter of the circle. So, mga bata, sayon ra jud kaayo ang pag-identify sa circle. So, identify sa diameter of the circle. So, based sa atong diagram, usa ra jud siya kabuk, teacher. Yes. Because si line segment LM, which is passes through the center, point M, so that is why si line segment LM is LF, di mo? Yes, LF. Sorry. LF, di mo agad Yes, again. So si line segment
LF is only our diameter. That's Siya ra only jud. our diameter. Mao may Line niagi sa. segment DI is not No, a no. diameter because it does not pass through the center of the circle. Yes. So at the same time, line segment LF is also a chord because it connects 2 points on the circle and passes through the center of the That's circle. right. Now let us identify the central angles of the circle. So pareho pa ba atong kuan? Pareho pa atong diagram, teacher, no? So based on the figure, angle EMN, so si angle EMN, this is the example of the central angles because nag-create man siya og angle diri sa diha sa circle. And we have also angle NMF. So si N dayon paingon ni M then going to F. So the same diri gyapon siya nag-create siya og angle diri. Central angle. Oh, central angle. So another is we have also EMF. So kani siya diri. No? Kani siya diri nga angle. So central angle siya. Then we have also the angle L. Where's L? Dara. So si L, M, and N. So kini siya. So pila ka buk atong central angles, teacher? So first, count na to. 1, 2, 3, and 4. We so also have upat ka other buok. ones, sir. We also Okay. have angle E, M, and L. L, yes. Kandiday siya. So ika-5 ni siya, teacher. Sorry. Okay. Okay. So 5 di ka buok atong na-create nga central angles. Okay. So next, now let's identify the inscribed angle of the circle. Yes. So based on the figure, we have angle FLK. So where is angle FLK? So naara si F, then L. si L here, And K. and K Is is an inscribed yes. angle of the circle. So ang iya lang kalahian is diri siya nag-create og angle. So ang bantayan lang ang kalahian sa central angles, nasa sa center, ang inscribed angle is along the circle siya nag-create og angle. Yes. Okay. Okay. So let us now identify the chords of a circle. So kaganina. So ang chord niya is of course ang diameter is also a chord. Okay? Yes. From point on the line on the circle to other point on the circle. Yes. So we have L, LF or FL, line segment. And we have also the line segment D and I. Kini siya diri. Then we have also the line segment LK. So line segment LK, haman siya dara. Yes. So tulo lang ka chords ang atong na-create, teacher. Okay. So learners, stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Yes. Okay mga bata, so dili na to kalimtan ang atong third attendance marker, flash on your screen. Yes. Okay, so aniya na po kita sa pagpasalamat, especially sa ating executive producer, Sir Gas Sepi. And also, salamat usab sa ato ang production team. And of course, ato usab nga pasalamatan ang atong mga learners, mga ginikanan, o mga magtutudlo nga anaa paghihapon hantod karong mga orasa. Yes, so this has been Teacher Michelle. Teacher Nel, And this is Astral Academy Cyber School. Bye! Bye!
Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
good morning to our senior high school learners who are watching via FB Live at Deputy Tanggub and Astral Academy Cyber School. I am Sir Jefferson Gabutan, a teacher from Pangabuan Integrated School. And I am Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And I am Sir Vincent Mudumon from Tangkub City National High School. And we are your teacher facilitators for today. Good morning, sirs. Good morning, Sir Jeff. Good morning. So, today is March 30, 2022, and we will be discussing topics about finding the value in T distribution. That's right, Sir Jeff, and we will discuss on how to find the value in the T distribution. Okay, so stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Now, let us first have the definition of T distribution, which is also known as students' T distribution. So, it is a probability distribution which is utilized in estimating parameters of a certain population in case the sample size is small and or the population variance or standard deviation is unknown. So it is like with a Z distribution that is bell-shaped and symmetric about the x-axis but flatter and more spread. That's right, Sir Jeff, and take note that the Z test is only used when the population standard deviation or variance is known or the sample size is large enough. But for sample sizes which are small, sometimes the population standard deviation and the variance is unknown, rely on the T distribution, which has a value using the formula that T is equal to X bar, or the mean minus the population mean, or the mu, divided by S, which is the sample standard deviation, divided by the square root of N, or the sample size. Okay, so in addition, so there are a lot of families of T distribution. So their particular forms are determined by their degrees of freedom. And then degrees of freedom refers to the number of independent observations in a given set of data. The number of independent observations in a given set of data, so that is the number, this is computed by subtracting 1 from the sample size. Or in symbols, df, degrees of freedom, is equal to n minus 1. Where df is the degrees of freedom and n is the sample size. Hence, given the sample size of 9, we'll have 8 degrees of freedom. Say we have 9 minus 1. And if we have a degree, we have 14 as the sample size, so the degrees, if we have 14 as the degrees of freedom, so that means that the sample size is 15. Okay, so let us have an example. We find the T value of alpha, or the significant value, and the DF if N, or the sample size, is 14 and alpha is 0.01. So using the T table you have here, and you are also provided with a T table, we are going to look at for the DF. If N is equal to 14, the formula for DF is N minus 1. So the DF is equal to 14 minus 1, or 13. And then alpha is 0.01. So what you can see here in the T distribution is, look for the first column, which is the column of the degrees of freedom. So our degrees of freedom here is 13. And then in here, in the first row, are the values of the level of significance, or alpha. Our alpha is 0.1. So look here in the row of 13, and then cross it to the row of 0.1. So our T value is 1.3502. Okay, so let us have another example, sir, on how to find the T
value. So again, first thing to do is to determine the level of the degrees of freedom, and then also we have to consider the given level of significance or the alpha. So find the t-value if the degrees of freedom is equal to 10 and the alpha is equal to 0.025. So again, balik ta sa t-table. So kuha na ito ang intersection no, sa degrees of freedom and in the Alpha. So in the first column, so we have What is the out DF? si degrees of freedom nga 10. 10. And then sa pinakaibabaw ang level of significance is 0.025 and then ang ilang intersection is 2.2281. So therefore, the t Value is equal or t value or t tabulated is equal to 2.2281. Yes, that's right. That's it for our topic this morning on how to find the value in the t-distribution. So stay tuned, learners, because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition of multiplication, subtraction of ang division. Problema dali resolbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So this time we will have our discussion for basic calculus. Okay, Sir Jeff, so our topic today is the intermediate value theorem. With the learning competency, illustrate the intermediate value theorem. Exactly, Sir Ken. So after discussing continuity at length, so we will now learn two important consequences brought about by the continuity of a function over a closed interval. So the first one is called the intermediate value theorem or the IVT, and then the second one is called as the extreme value theorem or EVT. Yes, Sir Vince. Now, the first theorem we'll illustrate says that a function f of x, which is found to be continuous over a closed interval AB, will take any value between f of A and f of B. So exactly, Sir Jeff, so let us have theorem 4 or the intermediate value theorem or IVT. So if a function f of x is continuous over a closed interval AB, then for every value m between f of A and f of B, there is a value c on the closed interval AB such that f of c is equal to M. Yes, Sir Ken. So para mas masabtan ang application sa intermediate value theorem, so let us consider a graph of a function. So look at the graph as we consider values of m between f of A and f of B. So imagine moving the dot line for m up and down between the dot lines for f of A and f of B. So correspondingly, the dot P will move along the taken chord between the 2 points. We have A, f of A, and the other point we have B, f of B. That's right, sir. So from the illustration, we make the following observation. So first, as the dark dot moves, so will the vertical dotted line over x is equal to c move.
So in particular, the said line moves between the vertical dotted lines over x equals a and x equals b. More in particular, for any value that we assign m in between f of a and f of b, the consequent position of the dark dot assigns a corresponding value of c between a and b. This illustrates what the IVT says. So you can see on the slide and the graph that it is clear nga nikuan gyud siya sa IVT or Yes, sir. intermediate value theorem. So stay tuned, learners, because we will give examples on how to apply the intermediate value theorem after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So this time we will have some examples on how to apply the intermediate value theorem or the IVT. Okay, so let us consider the first example. So consider the function f of x is equal to 2x minus 5. So since the given function is a linear function, so it is continuous everywhere. So therefore, we can be sure that it will be continuous over any closed interval of our choice. So then first, let us consider the given interval 1 to 5. So the IVT says that for any m intermediate to or in between f of 1 and f of 5, so we can find a value intermediate to or in between 1 and 5. So to apply the intermediate value theorem, so first thing to do is to evaluate the given function using the two endpoints on the interval. So we have 1 and 5. So if we're going to evaluate the function using 1, so we have f of 1, so the value of the function is equal to negative 3. Then the second one, evaluate the function using 5. So f of 5, the value of the function is 5. Then next is choose any value of m as long as ang value sa m is between negative 3 and 5 or element on the interval negative 3 to 5. So to exhibit a corresponding c where c is element on the interval 1, 5 such that f of c is equal to m. So next na to is mamili tag any values for m. So as long as ang atong piliyon nga value of m is between negative 3 and 5. So choose m is equal to 1/2. So where 1/2 is greater than negative 3 but less than 5. So by IVT, so there's a value of c element on the interval 1, 5 such that f of c is equal to 1/2. So atong bato next is ato ang i-evaluate ang function using x is equal to c. So therefore, we have 1/2 is equal to f of c is equal to 2c minus 5. Then so we have
simplifies, we have 2c is equal to 11 over 2. Then c is equal to 11 over 4. So ended, 11 over 4 or 2.75 is an element on the interval or between 1 and 5. So, Sir Vince, we can also try another value for m Yes, sir. between the interval negative 3 to 5. Yes, sir. So if we choose, say for example, m is equal to 3, so by intermediate value theorem, there is a c in the closed interval 1 to 5 such that f of c is equal to 3. And then solving, 3 is equal to f of c, and then f of c is 2c minus 5. So we have 2c is equal to 8, divided by 2 both sides, we have c is equal to 4. Again, the answer, which is 4, is in the interval 1 to 5. Okay, so for us to visualize the given problem, sir, so let us consider the corresponding graph of the given function Yes, of it is y a is line. equal to 2x minus 5. So as you can see on the graph, so the interval negative 3 and 5, so atong gipang pili na mga values for m is between negative 3 and 5. So we have 1 half and 3. And then the corresponding value of 1 half as the value of c is equal 11 over 4. And then for 3, corresponding value is 4. So si 11 over 4 and 4 is between the interval 1 and 5. That's right. Now let us have another example. So consider the polynomial function. F of x is equal to x cubed minus 4x squared plus x plus 7 over the interval negative 1.5 to 4. Note that f of negative 1.5 is equal to negative 6.875 and f of 4 is equal to 11. So we chose m is equal to 1. So by IVT, there exists c, an element of the interval negative 1.5 to 4, such that f of c is equal to 1. Thus, by solving, f of c is equal to c cubed minus 4c squared plus c plus 7 equals 1. So, c cubed minus 4c squared plus c plus 6 is equal to 0. So, c plus, by factoring, we have the quantity c plus 1 times c minus 2 times c minus 3, which is equal to 0. And therefore, c is equal to negative 1, or c is equal to 2, or c is equal to 3. So we see that there are 3 values of c, which is an element of the interval negative 1.5 to 4, which satisfy the conclusion of the intermediate value theorem. Okay, so let us consider the last example, sir. So given the function f of x is equal to x squared plus 2x minus 20. So show by IVT that there is or are c on the interval negative 1, 5 such that f of c is equal to negative 12. So find value or values of c. So first, again, evaluate the function using the endpoints of the interval. So again, since the given function is a polynomial function, so it is continuous everywhere. So using negative 1, so we have f of negative 1 is equal to negative 1 squared plus 2 times negative 1 minus 20. So simplify. So we have 1 minus 20 minus 2 minus 20. So that is equal to negative 21. The next, I evaluate the function using 5. So f of 5, so we have 5 squared plus 2 times 5 minus 20. So that is equal to 25 plus 10 minus 20. That is equal to 25 minus 20 is then that is equal to 15. Minus 10. Minus 10, rather minus 10. So that Yes. is, okay. So the result we have ang gipili na value of f of c, which is negative 12, is between negative 21 and 15. The next, evaluate the function given x is equal to C. So we have f of c is equal to c squared plus 2c minus 20. Then replace f of c by negative 12. So we have negative 12 is equal to c squared plus 2c minus 20. And then equate to 0 or by addition property of equality. So we will add both sides of the equation by Positive 12. So we have 0 is equal to c squared plus 2c minus 20 plus 12. Then that is equal to 0. 0 is equal to c squared plus 2c minus 8. And then by factoring, so we have c plus 4 times c minus 2. And then equate h factor to 0.
So we have c is equal to negative 4 and c is equal to 2. But then, akong pilion, sa duha ka value sa c nga naa sa interval nga negative 1 to 5. So ahara man sa value, Sir Jeff. So that is only 2. That is past 2. So therefore, the value of c is equal to 2. So that's it for our basic calculus. So we hope our learners gain significant learnings today. So again, learners, to apply the intermediate value theorem or the IVT, so first thing to do is to determine first the function, if the function is continuous on the given interval. And then next is if it is continuous, so just evaluate the function using the two endpoints on the interval. Okay. Thank you, Sir Vin. So learners, based on the things that you have learned today, kindly answer the activity found in your self-learning materials. So before we end, learners, don't forget the first attendance marker, which is flashed at the top of our screen. And we would like to give special thanks to our executive producer, Sir Gas Sipi, to our production team, and to our learners, and especially to the guardians who are very supportive to the learners in learning in their respective homes. So this has been again Jefferson Gabutan from Pangabuan Integrated School. And Sir Kenneth Perez from Banglay National High School. And Vincent Esmondibon from Tangub City National High School. And this is Astral Academy Cyber School.